Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. Hi! Salamat mga sir, mga ma'am, ay nyugaw yung mga hunahunahad. Di may manoles, mangawat, manglimpyuhay lang kami. And I'm Raptably. And I'm thank you. Karon na ta sa Arnold Schwarzenegger Scarborough Shoal. Eh ano ba tayo na mga bulingon ni dagat. Trending bito kay nakaroon. Gaw kay mao jud na kuan sa daghan yung mga isda nga napiktaran sa kahugaw sa tong dagat karon. Ang mga isda na mga ganahan sa muyo lang sa ano dapat seaside ba? Ang sana? Ocean Park. Sa Ocean Park. Tungod na sa hugaw kay baybayon, kalibangan pa jud. Ana ba? Tami na meron diri sa Scarborough. no nagpaano-ano lang mi diri ron sa laom kay naniid pud mi. Kay hugaw na lagi kaya tong dagat. Narasan mi ka nang hangyo sa mga katawhan. Eh mga unsa bitag isda. Mo. Di ba tanang tao jud dato ta kay persigil tag karne. Ya. Oy. Kita mo kuan yawi nang taga ka yawi ko. Apil na lang diri ay kinasay. Usa din ini. Di kay mo makita sa mga katawhan ba? Mo ko. Nagdi ko gidang ilim nun. Ang naagibutan sa The Real Pirate of the Caribbean. So okay ba kung promo ba ni siya? Karon pa sa kita ni ari na tumaybuan ato ni siyang tilawan. Alano. Ato nang ipagawas ang baso di Scarborough Shoal. Ganahan ako nang makita ninyo ba nang malapitan gani. Pagbasa gikan sa unang basahon. Alano. Can you open that me? Come on, me. Basig na ay kung anong tugian ni. Leptospirosis. Okay lang eh. Tintinawag. Lumbag man. Going slowly. Going slowly. Ano lang. Tara. White tikas. No camera tricks added. Oh, namugnaw mo na akong feel ko. Mura na yung muriatek. Uy. Oh, naglag na isda. Tilawan na to. Mura siya tubig. Pero tilaw ni mo. Di mag-ingnan ka. Sa yung urag. Wala inon. Mga teenager nga magtagitag ay nga mga broken hearted magmaoy. Ako pa ninyo, inam na lang magpancham. Mo. Ano? Wala na pancho bro. Just na lang. Just na lang. Makainom mga usa ka gallo na na. Mahubog na lagi mo, mabutog na yung tiyan. Ya, og di jud mo da sakit jud kasi indugan. Inog Vita Plus. Ano ba? Wait plus intra. Sa tayo sa Pure. Yeah. Among daan dia ba? Balot. Bati anoy. Oh, Lugi. Mayor na. Katong dito to. Balot. Excuse me. Asa na balot. Skina biyon. Iskina biyon. Amo niya na bidyuhan para makita ka Mayor. Bati gyud. May mga kabisa maglako ka maka-feel kag libaon. Gilihok. Ila ra gyud gilihok pag eleksyon. Na ako nabantay yan nga na siya permi agian. Asa man? Carmen. Uldog. Iyan ang giayo. Oh, Mir agi isa diri. Agi sa mi dire mi ray. Dili na magdugay ato ng paspasan. So magtagay na ta. So katong mga ganahan mo apas diri. Ayaw lang mo agi dira sa kuana. Balot. Sa balot kay bati kay Dan. Pwede kita na binanga mo tinuto mo. Bati gyud Pero ang Dan. dili wa ka na mag-blame na ikaw ang ano to? Dan? Di siya to. Pero pahibaw. Ubos na ganyan tanod. Tanod. Nakasaka kaysa ka gamay. Bumabamos tanod. Hippie sa tanod. Chief of Tanod. And now we are back. Napaginay-sod. Lagi na naman mahurot. Kay isog yun. Pang pirata yun siya ngayon nun. Isog yun kasi siya. May mga kaation pag inom, mapalabira na yung gagway. Oh? Katong mga isog diha. Mao niya ako ika-recommend ninyo. Salamat ko ni Mama Dibs sa panghatag yapon pero hubog yapon. Salamat ni May. Salamat Mama Dibs. Nya, magpasalamat sad ko ni
Mayor, Hinaot ka to. salamat kayo kay Ebami, lihokon gyud ani mong daan dira sa unsa kay nang Balot. Balot kumuwan. Ay mo biyahe nga tricycle. Luoy kayo mga taga Kansuhong. Tagis pleti. Mo biyahe mo gani. Pangayog balik duha ka plitihan. Halan no. Manawagan sa misimong malulumpoy nga kasing-kasing mayor. Mangayo sa sponsor sa inyo nun. Lagi mayor. No. Reminder. Og mag-uwan, di mo sakay og tricycle padung Kansuhong. Oh. Kay pangayoan Magsakayan. Magsakayan. Salamat, Mayor. Mayor, daghang salamat.